Kasaulugan sa Todos Los Santos ug adlaw sa mga minatay malinawon. Si Edwin Castañeda sa report. Malinawon nga gisaulog sa mga Subuanon ang Todos Los Santos ug adlaw sa mga minatay sa natapos nga semana. Sigon ni City Traffic Operations Management Chief Jonathan Tumulak nga kumpara sa miaging tuig masapsay karon ang dagan sa trapiko sa mga kadalanan. Dugang niya nga jutay ra ang mga sakyanan ug mga tawo nga miduaw sa mga samang. Si Cebu City Police Office Director Noli Romana ningon nga gibanabanag 86,000 ka mga tawo ang miduaw sa mga samang sa syudad ni atong Nobyembre 1 samtang 42,000 lang ang sa Nobyembre 2. Samtang sa Cebu South Bus Terminal, ang mga otoridad wala nakasugat og mga problema gawas sa mga insidente kabahin sa mga mangunguot. Si Eddie Dosaban, Acting Operations Manager sa South Bus Terminal, ningon nga niabot og 60,000 ka mga commuters ang midumog sa terminal. Matod ni Dosaban, nga gipakatat kutob karong adlaw ang mga police personnel sa terminal alang sa padayong pagmonitor sa kalinaw. Kini si Edwin Joseph Castañeda alang sa Sunstar, Pilipinas.